Tindog. Di ano daw? Anak ka? Kung may pain ka kung bati, narang-arang ba? Ha? Arang-arang na? Dito daw ba? Saka daw dia. Kasi mapakog ka. Kung napa ba rin? Mayroon lang. Ha? Wala man natatawag po. Circulate pa man na siya. Sige daw. Kung sa man ang ano, dili na kaisakit? Hindi yung bariya itong buwan mo. Kung yung dream mo ganing anak kung sakit ka na no? Ah, maba. Pero karon ano ni mo, okay na siya. Okay na gid siya. Sige. Kambak-kambak ka kaana sa. Ha? Nasakit siya. Dili ka na overextend yun ha. Makakuan mo. Tumukoto. Adi ka na kambak. Kambak ko. Kambak mo pero nalagi time lagi sakit yun. Kana siya. Tapos, pag x-ray anak sir, Wala may kuan no. walay normal lang. Normal. So, baka basi na, ipit lang na. Unsa ba? Pila ka taon na? Dugay na? Years na niya ba? 2 years? Dugay na, dito na. Mawala mo siya pag umali. Dula na ako matrigger ako na ba? So, pag nga magdula ka, mabalik na po. Sige. So, possible na ang quads ni mo affected diri. Napilikod na sir. Ang sakit doon. Napilikod na sir. So, nahang ko ang likod ni mo, lower back, kay connection na dito. Din sa katamoterit sa imo ang Mo saka ganun ko kuan sakit. sakit na siya. Actually, di na siya nagsugod. Oh, mag-jogging ko sakit ang dala. Di na siya, di na sa may middle back ni mo pababa. Di na siya nagsugod. Kapay tarara ang tuhod. Sige din, hapa ka. Uy, tanawa ang lubong. May sakit wala? May sakit? May sakit? Oh, sakit. Nadere? Sakit. Yung tulad sa imo, nasa middle back. Problema ni mo. Kani? Sakit. Sakit po. Kani? Oh. Oh. Dire? Wala. Dili ano siya nagsugod. Di ba tayo mo? Ha? Ano tani? Sakit do abi. Kung masakit dire, wala ko pala doon. Mga ano yung ano ni mo. Kadali ha. Sakit na ni. Pwedot kong gamay. Sakit? Oh, Dire nagsugod ang iba tayo mo gyud. Mo to na pick na trigger na dito. iya. Makaon mo ka na adlaw. Sakit dulu. Sige na, i-try daw. So, unsa na ito pag-testingan ni? Di man po, saka ng inyo kasilong rin office. Pagkuhan, daanan. Okay. Tindog. Di ano daw? Anak ka? Kung may pain ka kung bati, narang-arang ba? Ha? Arang-arang na? Dito daw ba? Saka daw dia. Kasi mapakog ka. Kung napa ba rin. Mayroon lang. Ha?
Wala man at taon po. Circulate pa man na siya. Sige daw. Kung sa man ang ano, dili na kayo sakit. Nadi yung bariya itong kuhan mo. Kung yun rin mo ganing anak mo sakit na no. Ah, maba. Pero karon ano ni mo, okay na siya. Okay na gid siya.